Good morning, good morning, good morning once again mga kapaglaom. Aniya na usab kita sa atong segment ang Good Morning Pastor. Ato makauban ang maabtikon, kauban ako ni Pirmi Magdulag Basketball, ang Assistant Pastor sa Cagayan de Oro Central Church, Brother Danny Paruhinog. Good morning, Dan. Sir Dan. Brother Dan. Good morning. Actually, Wing. panalangin kayong pagbisita kami, Brother Dan. No? Kaya Yes. perminti kita panalangin na yung mga naikaalam na kay Balo sa Biblia. Karon si Brother Danny, theologian, o iyang may pasabot sa ato, share niya yung kaalam niya, Brother Dan. No? Bahin sa atong interesanting pagkaisgutan karong muntaga. Yes, ug atong niaging Sabado, atong nasayran atong niaging Sabado nga ang pagkagamhanan sa Ginoo. Ug karon nga kabuntagon atong sayron ni Sir Danny kung unsa ang gugma sa Ginoo. You know what, talking about Christ, talking about God, it's always delightful because it brings us closer to God. Munang, I'm sure, dool jud kay ka sa Ginoo. Mas dool gid siguro ni dool sa Ginoo si Brother Danny kay perminti man ni siya. Brother Danny, unsa to hobby nimo nga kanang pag Mondays to Fridays unsa man ka? Walang tayo laing nga trabaho gawas sa pamisita sa magigsulan. Yes. At ay schedule sa Bible study. And then you remind them, no? Mao man atong trabaho, so we have to kanang ato ang i-fulfill ang ato ang task every day. Wow. Kung mag-isgot ta og Bible study ang ato ang mga kaigsunan kinahanglan ginabisitahan labi na sa atong mga assistant church pastor. Sir Dan, maghisgot ta karon kung unsa gid ning gugma sa Ginoo. Kung magisgot ta gugma sa Ginoo, actually ang tao kung ato gyud nga tugkaron gyud ang gugma sa Ginoo dili gyud nato masabtan to the fullest, no. Pero adunay mga punto nga gipasabot lang sa Ginoo sa ato ug masabtan nato ang iyang gugma sa ato. May mga usa to Sir Brother Dan, pakiutot to gamay katong last nimo statement nga naay mga panahon nga mas masabtan nga nato ang Naay mga revelation nga Ginoo nga enough na nga masabtan nato. yes, ang iyang revelations. Pwede ta mohatag og mga examples sa to sa revelations sa gugma sa Ginoo. Daghan kay sa nang balang kasulatan na ayon daghan kay mga pulo nga iyang gisulti sa tuwa. Nga iyang gugma iyang gipalayag alang sa mga katawan. Wow. Okay. Actually sa Biblia no, mas gideklara gyud daghan nato mabasa gina sa di ba Brother Dan, nga ang Ginoo gugma. God is love. And is sa mathematics equal na equate ba nga ang Dios gugma. Now, since gugma man ang Ginoo, so na siya makanunayong grasya. Now, unsaon man nato kita tawhanong pagsabot, unsaon man nato pagbati, unsa may atong pagkakita sa makanunayong grasya sa Ginoo. Brother Dan. Unsaon nato sa So, unsang pagbati? pamaagi ba makita nato Makita. ang makanunayong grasya sa Ginoo? Daghan kayo no sa atong kinabuhi sa matag adlaw. Yes? He sustain us everything sa ato ang kinahanglan, and then ihata nga gitagaan og opportunity to live. No? So enough na nga masabtan nato nga ang Ginoo nahigugma ka nato, pero daghan kaayong mga revelation nga iyang gipadayag nga ayang grasya sa ato. Ug atong nasayron diha nga tungod sa gugma sa Ginoo, iyang gipadala ang iyang bugtong anak. Yes. O atong una-unaon sa diha nga, di ba Sir Dan, sa atong una-unaon sa diha nga nakasala ang atong una nga maginikanan. Kung wala ang gugma sa Ginoo siguro atong nga time, dali ra kay ito isa ra ka click niya sa iyang gawom, wala na magpuli na kog lain nga mga inahan ug amahan. Kay para kini mga kuan gini sila nang hingpit gini sila. Yes. So atong nasayran diha nga Sir Dan, unsa man ang timailhan sa gugma sa Ginoo nga madawat sa tao? Naabaan ang mga pamaagi nga doon naman ko'y mga tao nga moingon lang nga nahigugma ko sa Ginoo, nahigugma ko. Pero makita ba nato sa tao nga nahigugma siya sa Ginoo? Sakto. Okay, ang proiba gid ana kung ang tao may siya nga nahigugma siya sa Ginoo, kung ang mga sugo sa Ginoo iyahang gibutang siyang kasing-kasing ug iyahang kinabuhi. Iyahang gipakita siyang kinabuhi by doing what is right in the sight of the Lord. Wow. Mubuhat siya sa ginasugo sa Ginasugo, Ginoo. Mailhan nato ang tao nga nakadawat sa gugma sa Ginoo tungod kay dili nang naitatak diya nga nigugma ko sa Ginoo kundi Christ-like siya. Ang binuhatan ni Ginoo sa Biblia na nasulat, iya pong gina-apply sa kinabuhi karon. Now, Sir Dan, kita gusto man sa Ginoo, ang inibalaan naman nato nga ang Ginoo sa iyang side nahigugma siya sa ato. Now, unsa mo nato pagkuan ba? Kani bitang gusto sa Ginoo bitaw nga kita pod mubalik pagkay gugma kaniya. Unsa man nato na pagbuhat?
O sa man pagpakibalo sa Ginoo nga kita na higugma mo kaya gawas nga syempre mabasa niya tong kasing-kasing. Yes. Kita lang ang tao, magintay mahimo nga atong higugma ng Ginoo. Impossible, that's impossible. Kaya kung atong kita mo nga tao natay tendency nga to see is to believe. So, ang ato lang nga buhaton is we have to ask the Lord, nga Lord, help me to love you. Wow. Help me to love you. Nya, iyang i-reveal ang iyaha nga i-reveal ang iyaha nga kagulingon nga ni sa tuwa. O pinaagi niya na ato siyang mahilhan ato siya. Not by ourselves, but by revealing Himself to us. So kung mo declare ta that we love God, unsa man po'y atong i-manifest nga action sana? Iginapakita ato matong manifesto nga mga binuhatan when we say I love God, we love God. Simple ra kaysa nang kung atong tanawon, kung mayinta nga nahigugma ta sa Ginoo. Of course, ang atong kinabuhi nagpadayag sa atong gisulti. Yes? And then kinabuhi ta o nagsunod ta sa kinaya na Ginoong Hesus. Kay doon na magoy mga tao ron labi na nga mingon nga nahigugma ko sa Ginoo pero Yes. makita nimo ilang karakter wala gyud layo ra kayo mayra sa publiko pero lisod kayo. So ug moadto ta sa balaang kasulatan ingon diha ang Ginoo di ba nga kung mahagugma ka mo kanako tumana ako mga sugo. Pero sa atong pagkatawahanon Sir Dan lisod kayo nga pagtuman sa sugo lisod kayo. Actually, Ikaw da sa diha nga doon na kay ginaligawan nga babae pagpatuman ana mingo karong orasan na aka sipyat kag isa ka oras gani. Yes, Ha? hindi na Lisod, matuman lisod, na di ba? Lisod. So, mo anita ni Sir Dan, kanang, kaning gugma nato des Ginoo ato ba gining nadawat o siya'y naghatag ani o ato gining paningkamutan nga kita mahigugma siya? Kita nga ta, we cannot find ways to nga atong makita ng Ginoo. Pero naghimo siya dalan bitaw nga ato siyang masabtan. Ang iyahang gugma, iyahang gipadayag sa atuwa, iyang gipakita, iyang kagulingon sa atuwa. And the response, ato siyang higugmao not because nga ato ni siyang virtue sa atuwa, pero iya tang gitagaan og kanang tips bitaw nga ato siyang higugmaon pinagi sa iyahang gift nga gihatag sa but kung atong tanawon nga everything nga naa sa atuwa actually this is not ours mainta nga faith love this is not ours kay wala magitay love naturally kay nahulog man ta sa sala so what is in our hearts is all evil Pero so evil iluwa ra ta. gani siya pero gitagaan ta sa Ginoo og goodness gitagaan ta niya og gift of love nga in response of his love we will love him. Actually, we say we love God and then iningon si God, if you love me, follow my commandments. Now, na-interesting kabutang, ingon ang Ginoo, higugmaon nimo ang imong mga silingan. Silingan. Unsa man imong masultihan ni Brad Dan? When we say silingan, dili lang gina literally silingan, no? Na atong Pilipinas karon kay medyo bayagid pud gubot nga Anya, parting aside sa atong Nya ang Mindanao. silingan nato kung mangayo ganita og kamunggay. No, sige ra ka pangay kamunggay. Usay, mga ay tanglad, ibto ng tanglad. Tanglad. Oh, Dalaan ng punuan pagtanom dito, sige ra ka pangayo. Nya watay katanuman. So, mga ita, unsa may mong kuan ana Sir Dan? Ipakita ba nimo ang gugma sa silingan? Kay napo diha nga higugma ang imong kaaway, lisod kay na. Yes, apil na, apil na. apil na Higugma sa ang silingan. imong kaaway. So siguro unsa may imong masultihan na Sir Dan? Kini siya, sugo mo gani sa Ginoo sa tuwa. Kaya kita diri sa kalibutan, we are the reflection of Christ. No? Reflection ta ni Christ. When we say we follow the Lord, we have to act as follower, ingon nga sumusunod niya. Last na lang gino siya, Brad Dan. Last na direct. Naabay makapabuwag ka nato sa gugma sa Ginoo. Ang balaang kasulatan nagsulti ka nato nga wala makabulag ka nato sa gugma sa Ginoo. Bisan pa kuno sa tribulation, bisan pa sa tanan nga mga circumstances sa atong kinabuhi, wala makapabulag ka nato gikan sa gugma sa Ginoo. So, kay dili man kita Pagkanindot. nakawit sa Ginoo. Ginoo may Pagkanindot. nakawit ka nato. Daghang salamat, Brad, Danny. Nindot punta kayo. Mga kapaglaw, Wala nindot tayong punta panahon. kayo ato ang discussion pero wa na magitay time. So Sir Dan, pwede ta mo grade sa atong mga Yes, you have minahal sa friends, kinabuhi I'm sa sure. Central Church. Okay? Okay, may buntag sa tanan ako gipasalamatan ang ato ang mga guest dire o ato ang mga kuan nga imbitar sa ako. And then akong gigreet ang ako ang mga akong ginikanan, ang naminaw sila. Og labas tanan ako ang family Central Church, no. Sila nga pag tanaw karon nga kabuntagon. Og alang sa tanang makaigsunan Central Church sa sabat sa tanan. Og Imong wife, Alright. imuhang mga ako mga Karon, friends nagtanong. dire, oh.
May mga friends diri nga gikan sa ani nga gikan nga church. Alright. Okay. Now, Brother Danny, as para sa ikaduha na itong pangutana sa Bible Trivia, ikaw ang mabasa. Ano yung pangutana? Kaya tayo, Aba. Sige, baliw ko basa, Brother Dan. what is the longest name in the Bible? Okay. Job. Okay, siguro na tubag. Anyway, mga kapaglaom, kung kabalo mo sa tubag, tawag lang. O karon atong andamon, atong mga kabataan, atubangan sa itong television sets tungkol kay parahon na sa memory verses, ang Kids Station.